Nilo sa kita sa lepehan ng bahin, may tungod sa paghatag sa itong mga halad at mga kalbuto. Atong pag-aablihan ang atong balaang kasulatan niya sa ikaduhang kwento, kapitulo 20, versikulo 7. Nagayon diha po ito, busa kinahanglan maghatag ang matag usa, sumala sa iyang pagbuot, sa iyang kasing-kasing. Ni nga dili magpidugos ni nga magpanukos sa paghatag. Kaya ang Diyos magkahugmaon sa malipayong paghatag. Sa ikapulo, bakit niya isa ka balaan alang sa Diyos mga Igsoon. Wala mga Igsoon nga ang atong pagpaningkamot mga Igsoon, dili na ito ipakitika sa bayan mga Igsoon dahil kay kinangan nga paghatag kita niya mga Igsoon. Kaya ang atong paghatag sa kalaging nga dakong itakong ikabahimuhon sa Diyos mga Igsoon. Wala nga ang atong mga naabok sa atong pinaadlo-adlo ang mga kinabuhi. Ato kayong ibalik nga ito sa Diyos mo. Kaya hindi kini ato ang Igsoon. Makita sa nagpugas, ang nagpugas ng Diyutay, mag-aani usap Diyutay, ang magpugas o daghan, daghan usap ang mahalin. Wala mga Igsoon nga gihag kita sa bala ang kasulatan nga kinanglan ang atong paghalad o ang ikapulong importante kayo. Sekreto, maaaring maangko na ito ang mga kasipanalangin, mawang paghatag. So, dalagin kayo ang Diyos sa mga tapusan ng Diyos.